Para sila. Mga big na. Kamay na lang ilagay. Wala na ilaw lagi. Tay, sige lang tok-tok. Dagko na no. Sige ram na lag tok-tok good. Tik-tik. Wah. Big na. Barog bitang iba. Kuruk. Dagko ng gana. Oh. Ano na? Kuha na po ng Sago. 1 week and 2 days.